Pagbasa gikan sa basahon ni Jeremias. O Ginoo, gilimbungan mo ako ug nalimbungan ako. Mas gamhanan ka kay kanako, busa wala ako'y dag-anan. Ang tanan nagbiay-biay kanako ug gikataw-an ako nila sa tibuok adlaw. Kinahanglan gyud kong musinggit, inigsulti nako kamatay, kalaglagan. O Ginoo, gibiay-biay ug giyamiran ako nila kanunay, kay gisangyaw ko man ang imong gisulti. Apan kun moingon gani ako nga kalimtan ko ikaw, ug dili na ako magsangyaw sa imong ngalan, bation ko nga daw kalayo nga nagdilaab ang imong gisulti, sulod sa akong kasing-kasing ug kabukugan. Maluya akong pinugong niini, ug dili ko nagayod kini kapugngan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sukad ni adtong higayuna, giklaro na gyud ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an. Kinahanglang moadto ako sa Jerusalem aron paantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod niini, gidala siya ni Pedro layo sa uban ug giingnan, dili unta kana mahitabo kanimo, Ginoo. Miatubang si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, usa ikaw kababag sa akong agianan, kay ang imong hunahuna, hunahuna sa tawo ug dili sa Dios. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kun ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, kinahanglang dili siya magtuman sa iyang kaugalingon, pasanon niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang gustong magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Walay bisan unsa nga ikahatag ang tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tawo hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat.